Aniya na mga dagong balita karong adlawa sa One Mindanao. Inahan og 11 anyos nga anak nga babae. Patay human wala makagawa sa nasunog nga gambalay sa Maramag, Bukidnon. Rambol sa mga kabataan gawa sa usa ka mall sa Cotabato City. Nakuhaan og video. Insidente na resolba gilayon. 22 anyos nga lalaking giingong nanulis. Patay human na pusilan sa miresponding off-duty police sa Misamis Oriental. End of school year rights sa mga pampublikong eskwelahan. Kinahanglang simple apan mahinungdanon sumala sa DepEd 11. Pagpangampanya sa mga kandidato, gibawal. Presyo sa ubang ingredients sa kasagarang ginahanda sa Semana Santa sa General Santos City, posibleng musaka. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.